in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mag-asawang magwad nga giadtuan sa inahan sa prime suspect nga nagpatay sa ilang duha ka mga anak nangayog pasaylo. Itom nga Nazareno giandam na alang sa traslasyon 2022. O motorsiklo nga gipang modified ang tambutso nga nagsaba-saba sa pagsugat sa New Year gipang dakop. Sa detalye sa ato mga balita, nagdilaab ang usa ka motorsiklo sa Cotabato City niadtong Disyembre 31 sa gabii dihang gipaandar kini sa tag-iya. Sa Davao City, gipang dakop sa mga pulis ang modified muffler kon bora-bora nga motorsiklo nga gisaway sa mga residente kay gihimo kini isip pagsaba-saba sa pagsugat sa bag-ong tuig. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Kalit midilaab ang usa ka motorsiklo pasado las 10 sa gabi niadtong Disyembre 31, 2021 sa Gonzalo Javier RH7, Cotabato City. Ang motorsiklo gipanag-iyahan ni Ken Saban Balubugan, usa ka habal-habal driver nga residente sa nasgutang lugar. Sumala ni Balubugan, pauli na unta siya sa iyang pamilya gikan na malit og sudan og gatas. Apan kalit na lang miulbo ang kalayo dihang iyang gisuwayan og paandar ang iyang motorsiklo. Bigla po nagbilang po kasi yung accelerator niya po, bigla na lang po magbalik. Tapos yung carburetor niya po, nag-boost po ang gasolina sa bandang po sa yung kanya po. Tapos yun na yung dahilan kung bakit nagiyag, sir. Dugang ni Balubugan, nakurat na lang siya sa nahitabo og daling miambak gikan sa nagkalayo nga motorsiklo. Gani, nasunog pa iyang gisuot nga sanina human daling gilamoy sa kalayo. Swerting luwas si Balubugan sa insidente. Apan, iyang gikaguol ang pagkasunog sa iyang motorsiklo. Sanglit, sa pagpamasada lang nila ginakuha ang inadaw-adlaw nga panginahanglanon alang sa ilang pamilya. Gibana-banang mukabat sa 3,000 hangtod 5,000 ang nadanyos sa motorsiklo. Karon nagproblema si Balubugan kung asa siya mukuhag panggastos sa pagpaayos sa iyang motorsiklo. Pinoyer, dakop sa Tagay. Samtang sa Davao City, usa ka motor ang natikitan human naabtan sa mga miyembro sa Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police Office na nagtuyok-tuyok sa syudad ang pipila ka mga residente sa Nangkaan Matina Crossing ning syudad ato sa bagong tuig. Daghan ang nagbahis-bahis nga motorsiklo ug sagad niini gitanggalan og tambutso sa panghinaot nga magsaba-saba sa pagsugat sa bagong tuig. Matod sa video uploader nga si Aaron Ibas, nakasibat ang uban diyang ila nakita nga nagpadulong na ang mga miyembro sa TEU DCPO. Dunay mga residente nga mingon nga killjoy ang kapulisan kay naglingaw-lingaw raman sila kay sa unang higayon sukad nagsugod ang pandemya nakagawa sa mga tao sa ilang panimalay aron mulantaw sa karsada sa pagsugat sa tuig 2022. Subay sa balaod, gibawal ang bora-bora nga motorsiklo. Apan daghan na nananggal og tambutso kay aron saba sa pagsugat sa bagong tuig kay gidili usab sa Davao City ang firecrackers ug ubang pyrotechnic devices. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipasaylo na sa mag-asawang magwad ang inahan ni Christine una natapos ang tuig 2021. Si Christine ang prime suspect sa brutal nga pagpatay sa mag-igsuong Crisel Gwen o Crisbel Luis Magwad niadtong Disyembre 10, 2021 dito sa lungsod Samlang, Cotabato. Ani ang report. Sinsiro ang inahan ni Christine nga si Michelle sa pagpangayo ni ini og pasaylo kang Cruz ug Lovella Magwad ang ginikanan nila Crisel Gwen ug Crisville Luis nga brutal nga gipatay niadtong Disyembre 10, 2021 sa ilang balay sa Purok San Isidro, Mlang, Cotabato. Dito pa sa lubnganan sa mga anak sa mag-asawa gihimo ang pagpangayo pasaylo. Pero sige lang, wala man ko nag-regret. Wala din ko naginulsol nga gihatag namo sa iyaha ang love, ang pagpalangga, ang
ang pagsana pamilya. Wala ko na ginulos-ulos sis. Kaya amo lang na akong gidaingon sa imuha. Mabuligan lang nato ato mga kabataan. Kung ipa-face nato sila sa consequence ilang nabuhat. Di ba? Mulang din na akong ginahangyo sa imuha. Sa kamaayo sa mag-asawang magwad, gipadalhan pa niini og pagkaon ang inahan ni Christine sa pagpauli niini sanglit nagpaitsab ang pamilya ni Christine. Kana lang gyud sir, tabang handal gyud kong tabang sa inyo sir. Dugay namang di ko dapat maaring gyud sa tungod sa hadlok o pamasahe kat. Yes, pili lang kami. Nang hinaot ang mag-asawang magwad nga mutabang si Michelle sa pagpangita gustisya para sa mag-igsuon sanglit gituuhang dili lang si Christine ang naghimo sa krimen. Nagbuyod sa dalan ang usa ka lalaki kagabi og nasayran nga nahagbong di ay kini sa multicab tungod sa kahubog. Girescue ang hubog o gipasalig sa driver sa multicab nga iyahang gastuhan ang pagpatambal. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Nagkadugo ang naong sa usa ka lalaki dihang akong naabtan nga nagbuyod pa sa dalan human kini nahagbong sa iyang gisakyang multicab sa kurbadahong bahin sa Provincial Road sa Barangay Rizal, Bansalan, Davao del Sur, pasado las 7 sa gabi, Enero 2. Ang lalaki giilang si Eric Pari, residente sa Barangay Balnate, Magsaysay, Davao del Sur. Hubog ngadto higayuna ang biktima human kini nakigtagay isip sumpay sa selebrasyon sa bagong tuig, kuyog ang higala sa lungsod sa Bansalan. Hinay lang matud pa ang dagan sa multicab ug naglingkod lang sa likod si Pari apan pag-abot sa kurbada nahulog kini samtang nagdaga na sakyanan. Ang multicab gimaneho sa iyahang amo nga si Dindo Pulangkos nga taga Santo Niño Village, Poblacion 2, Bansalan, Davao del Sur. Daling nanawag sa rescue team sa Bansalan ug gidala na dayon si Pari sa ospital kundiin parayon pa kining ginatambalan. Hinoon gitubag sa driver sa multicab ang pagpatambal sa iyang pasahero kay iya sab kining trabahante. Una nang nagpahinomdom si Police Senior Master Sergeant Deo Carol Lasnar, ang traffic police sa Bansalan Municipal Police Station, ngadto sa mga motorista nga mag-amping sa pagmaneho sanglit dagang hubog karon mga panahona. Kung inom ta, palihog kaya na drive kay maunay kasagaran cause sa aksidente. O kita magmotor pod, suot lang tag helmet kay para po masafety po ta. Amping dal pa namin labi na sa dalan, hinay-hinay lang ta kay dagang kay mga tao karon gawas-gawas, dagang po kay mga tao na hubog. Pahinomdom sa mga nakainom, amping gayod aron malikay sa disgrasya. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. At tangi! Mga hinabang alang sa mga nabagyuhan sa bagyong Odette, nag-abot-abot o welder, gidunggab, patay! Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gumikan sa nagpadayon nga hulga sa coronavirus disease kon COVID-19 ug sa Omicron variant, himuon ang mobile traslasyon sa pista sa itom nga Nazareno sa Davao City. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Ilusad sa Davao City ang mobile traslasyon atol sa pista sa Black Nazarene sunod simana. Niadtong Disyembre 31, 2021, gisugdan na ang rito sa pagpaili sa mahal na puong Nazareno og nobena alang sa kapistahan niini sa Enero 9, 2022. Matod sa organizer sa traslasyon, isa kay og ibiyahe ang Nazareno gikan sa Mandog Parish pabalik sa Our Lady of Peña Francia GKK Chapel aron daghan ang makahikap ingon man makaampo niini atol sa ilusad nga mobile traslasyon. Atol sa prosesyon, tanang mga mitambong kinahanglan nakasakay sa mga sakyanan o motorsiklo aron makauban. Giagi una sa mobile traslasyon ang aktibidad karong tuiga sanglit anaa sa pandemya nga sitwasyon ang syudad hilabi na karon nga dunay bagong klase sa kagaw nga mao ang Omicron. Tumong niini nga malikayan ang pagdagsang sa bagang duot, sanglit ginadili gihapon ang mass gathering kun panagtapok tungod sa hulga sa COVID-19 o kinahanglan tumanon ang gipatuman nga maximum health protocols aron malikayan ang pagkuyanap sa virus. Aron hapsay og luwas ang dagan sa aktibidad nga ipahigayon, giawhag sa Archdiocese sa Davao ang tanang gustong mosabay sa mobile traslasyon nga makig-koordinar una sa organizers. Ang opisyal nga replika sa Nazareno gikan mismo sa Quiapo Church anaa nahimutang sa Our Lady of Peña Francia GKK Chapel sa Deca Homes Esperanza, Tigatuk, Buhangin, Davao City. Nang hinaot ang organizers sa mga aktibidad nga malampusong masaulog sa mga deboto ang kapistahan sa itom nga Nazareno nga luwas ang tanan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Walay hunong ang paghatag og hinabang sa ubang ahensya sa gobyerno sa Caraga Region ngadto sa mga naapektuhang residente sa Bagyong Odette ang dakong bahin sa nasod. Malipayon sab nga gipangdawat sa mga naapektuhan sa bagyo ang mga family food packs ug cash assistance nga gitunol sa DSWD Caraga. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramonet. Nagpadayon sa pagpangapud-apud ang mga personahe sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD Caraga ug mga family food packs ug cash assistance ngadto sa mga hilabihang naapektuhan sa Bagyong Odette. Kagahapon Enero 2, gihatod sa DSWD Caraga sakay sa duha ka mga barko sa Philippine Coast Guard ang mga family food packs nga mikabat sa 5,200. Diin gipangapud-apud kini kagahapon ngadto sa mga local government sa Siargao. Samtang niining adlaw, gipadayon sab ang distribution ngadto sa mga isla sa Barangay del Carmen ug General Luna. Samtang laing 4,602 eligible nga pamilya ang nakadawat og tig 5,000 pesos nga cash assistance. Pinaagi sa assistance to individuals in crisis situation kun AICS program sa DSWD. Kinihuman sa screening og lawom nga pagsusi
Diin mo kabat sa kapin 23 million pesos ang naapod-apod sa dapa Siargao Islands ni adtong Disyembre 30. Kini aron matabangan ang pamilya nga nawad-an og panimalay human sa pagkuso-kuso sa miaging bagyo. Sa ulahin dato sa DSWD Caraga, ni kabat na sa 83,810 ka mga family food packs ang napaabot sa mga apektado sa bagyo. Diin mo balor kini sa halos 36 million pesos. Diin mi kabat sab sa 17,717,000 pesos ang nadunol nga cash assistance. Ang matag family food packs adunay sulod nga tig 10 kilos nga bugas, napulo ka mga canned goods, instant cereal ug mga kape. Bisan pa man natapos na ang tuig 2021, nagpadayon og hatag og tabang ang katawhan sa naapektuhan sa bagyong Odette. Apan daluhon nila ang ilang pait nga kasinatian ug kanunay nila mahinumduman nga sa panahon sa ilang kalisod adunay mga pribado nga tawo, ahensya ug gobyerno nga tinuuray nga mingtabang kanila. Arjun sa Balderamones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. Patay ang usa ka welder human dunggaba didto sa usa ka tindahan sa Purok Malipayon, Barangay Lapa sa lungsod sa Carmen, Davao del Norte niadtong New Year sa buntag. Giila sa Carmen Municipal Police Station ang biktima nga si Vergel Tesoro Perote, residente sa Purok Nagkaisa, Barangay Lapas. Subay sa inisyal nga investigasyon sa mga pulis, nag-inom ang biktima kuyog ang iya mga paryente sa usa ka tindahan sa La Paz dihang adunay nangabot nga laing grupo sa mga lalaki ug nag-inom sab. Pasado alas 8 sa buntag, kalit nagkagubot ang duha ka grupo ug gidunggab si Perote sa gusok. Gidala sa Gaviola Hospital diha sa Carmen ang biktima apan kapin oras lang ang milabay. Gideklara ni Dr. Jet Gaviola nga namatay ang biktima. Misibat dayon ang suspect human sa krimen. Gipermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Department of Migrant Workers Act nga nagmugna og bag-ong departamento sa gobyerno alang sa mga overseas Filipino workers. Ang Migrant Workers Act maghatag og proteksyon ug maatiman ang kahimtang sa mga OFWs. Base sa record, kapin 2 ka milyon ka mga OFWs ang makabenepisyo sa bag-ong balaod. Pero mikunhod ang ihap ni ini dihang mihapak ang pandemya sa kalibutan ug naapektuhan ang tunga sa milyon ka mga OFWs ug nanguli sa Pilipinas. Marso sa milabay nga tuig, giapura ni Pangulong Duterte ang pagduso sa balaodnon ug niadtong Disyembre 30, 2021 niya kini gipermahan. Luyo sa giatubang nga hagit sa pandemya, nakarimit gihapon ang mga OFWs og $30.02 billion kon 151 billion pesos. Si Representative Alan Peter Cayetano og Representative Paulo Duterte ang principal og author sa balaodnon. Tumong sa mga kongresista nga matukuran og departamento ang mga OFWs. Ug mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O siyempre, mo subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!